karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Play them too. Pero wa pa mahuman. Ay, Nga nung suot ka din, ha? ha? Gawas din, eh! Aray! Buhiin ang buhok na ko! Gawas din, eh! Aray! Ouch! Aray ba? Buhi si Alexa, iyan! Oh, Aray! Hinay-hinaya lang ka ko! Mura man sad kag nakatok mo dugo sa kasakong luyada! Ganong imo sa gigoyon? di lang ko gusto. Nga musuot siya din sa studio ni Mama pa. Huwag ganong niliban, ha? Asawa ko na si Alexa. Pero, mga butang kini sa kong inahan. Tempa, mahimong mo rason? Hilom! Para sunang ako asawa, iyan. Ayaw pagbinastos. Oh, Iyan, wa ko daw tang intensyon sa akong pagsudi ni sa kwarto sa imong inahan. Nagsusilang ko sa mga kwarto din tungod kay gusto kong manglimpyo. ayaw na lang kong hatagian ng rason nga mabaw kayo. Pati wasa siya, iyan. Kuno kay gusto nga masud ko ining kwarto ha. Tungod kay butang ni sa imong inahan. Ako na irespeto. Dili og dili na kumusud pa dinhi. May katungod kang musod sa tanang kwarto inining baya, Alexa. Kay asawa ta ka. Ed, irespeto na tong sentimento sa imong anak. Karon iyan. Unsa pa man dapita dinhi ang dili na mo gusto nga akong taakan ha. Aron ako nang timan-an. Kining kwarto, ha? Ug ang akong kwarto. Okay. Ed, dali na. Manggawas na ta dinhi. Maayo kay nakaurahon ka na sa pagpauli, iyan. Pila katuig ka nga huwag mo pagkita din, eh? Di na importante nga akong pagkawa pa. Tubaga lang akong pangutana. Nga nung nagbinyo makapag-usab. Di ba may saad makasatubangan ni Mama? Nga di na ka magminyo? Upat na katuig ang nakalabay sukad na matay ang imong inahan, iyan. Og tiguan ko karon. Nagkinahanglan ko og kaabag sa akong kinabuhi. Pero nga nung ka na mangbayhana pa? Bata na kayo na siya para nimo. Unsa man gyud ang angay sa mga tiguang nga gusto pa minyo, ha, iyan? Kanang tiguang sab sama nako, nga timanunod. Kanang maglubog lang ko kung magkinaunsa ang panahon. Oh. Buhutan si Alexa. Batan-o lang siya pero buhutan siya. O siya ang ikinahanglan ko. Mayo kay nagahuna-huna ka sa pagpauli. Gusto talagang pamaton pa. Nga sayop kas imong pagminyo pag-usab. Okay. Pamatod nga sayop ko sa akong pagminyo pag-usab. O ako sang ipakita nimo nga si Alexa ang perfect nga babae para nako. Oh. Ikapoy na ko gikan sa meeting. Mapuhuwayon ako. O welcome home, iyan. Bantay ka lagi na kung bayhana ka. Magpahangin lang una ko din sa kawas. Kay mo rin nalumos ang akong kasing-kasing sa kaisog ni Iyanda. Ganong namakagmagan ako? Ha? Saan sa man? Sorry, Kun. Kun misod ko sa studio sa imong asawa. Hawa ni problema nako.
Dili ka na ambot na kong ipasabot nga na makaka. Nganong wa makamusulti nga gipasakitan di ay ka ni Ian sa unang gabi sa pag-abot niya. Ha? Nanawag ko nimo. Nangutan ako kung kumusta mo din Og miingon ka nga okay ra mo si Ian. Binoy! Binoy! Sir! Saman, sir. May lakaw ka, sir. Ay, gusto lang ko nga musulti ka sa among atubangan ni Alexa kung giunsa siya ni Ian sa unang gabi nga mipauli si Ian din Kwan. Ma'am Beautiful. Sorry yun pero misulti si Raed sa tinuod nga misod si Ian sa inyong kwarto og giguyod ka kay palayason. Nganong ginipinsahan man nimo si Ian? Nganong wa makamusulti na ko ini? Di ko gusto magpahaba, Ed. Disap ko ganahan nga mag-away mong amahan og anak tungod lang nako. Pero dili mahimong dipinsahan nimo siya. Ikaw ang masakitan. Ed, disap ko gusto mahasol ka sa imong meeting. Thank you. Pero dili mahimo nga tabunan nimo ang pagpasakit ni Ian nimo. Ed, okay ra ko. Kaya na ko ng imong anak, no? Ibutang sa imong nahuna, asawa taka. Mabuhat nimo ang tanan nimong gustong buhaton dinhi sa kumpanimay. Ang ako imo, ang imo ako na. Oh. Oops. Sorry. Niari mo din isluyo, tito? Kung si Ian ang imong tuyo, tuwa sa studio sa iyang inahan. Okay. Thanks. Alexa, tanawo niya ang dana kong sinina para imong isulob sa atong lakaw ugma. Ha? Asa man ito, ugma, Ed? Ian, kangit-ngit ko din sa studio ni mama ni mo. Hey, noon sa man ka? Nagunaw na lang ko sa kabuang sa kong amahan. Nakakita ko nga nagsulti sila sa Leo. Naklaro na gid ako ang dagway sa gold digger nga dako. Maing supaon sa. Mulang? Muna pag inosente nga may tanaw na ako. Buotan kayog dagway. Pero klarong demonya di ay. Lira, tabangi ko ba? Maupitaw nga ni ako. Aron tabangan ka. Magplano tag mga paagi. Aron makasa ng bayhana sa imong amahan. Okay. Kana mo na gusto na kong mahitabo. Nga mulayas ng bayhanas kinabuhi sa kong amahan. Pero, sa dili pa. Kinahanglang uting kayo nato ang baho anang niyang asawa. Ikaw may maayo na. Buhatan na, ha? Kaya ko, panidaan ko ang mga lihok ng bayhana din sa bahay. Mamatay gud sa konsumisyon ng bayhana na ko. Nang sidis, humutago na ng imong giloto, God. Ang paborito ning humba ni Dong Ian, Binoy. Oh, matik man kang nakaandam siyang paborito. Ay maobi ni gusto siyang inahan nga busgon yun permis Ian. Oh, maudi ay. Ano yun? Oy, O sa inyo gibuhat din, oy. Ma'am Beautiful. Ila-ila sa mo ni ng CDs, kusinira, mayorduma, etc., etc., etc. Napa man. Wow! Bigatin day kay ining bayan ng sides. Mutabang ko sa pagpangluto ng bi. Oy, ayaw ma'am. Agawon ka na mo, ma'am. Ikaw ang among silbihan din, Ay sus, parehas raman tang tao ko nang. Mabaho gyapon ta kung mamatay ta. Kundi man balsamar. Ay ako na lang yun din, ma'am, oy.
Mutabang lang lagi ko nang. Unsa may imong lutuon ha? Kay ako hiwa sa lamas nang. Ay, pastilan. Ayaw na lang lagig tabang, ma'am. Sagdi na siya mutabang ng sinis. Kay katabang mo sa nagdaong. Ano ni, karabulan ni kini. Ay, nausap akong hinahon na. Di lang day kumutabang ni mo nang, oy. Kay kalit mang nialimuot din his kusina, oy. Kalimuot. Excuse me. Dong iyan. Pastilan dong. Ay nalang ko nag-awayang imong ina-ina dong. Ina-ina. Nang sinis, hukukan lang ang bayhana si Papa. Busa, ayaw naghatagig mayong pagtagad. Ayaw na pangahuay, good, dong. Imo na magod ng mama, good. Hilom, Midoy! Utro sa gara. Naunsa naman ispusiyan, oy. May pauli man lang manguntras amahon. Sorry, nadugay ko kanaog. Mo na batasan ninyo sa inyo? Mawato na pagkaon? Iyan, gusto na. Ay, salamat. Makakaon na kita. Anong bibarok mga iyan? Manihapon na ta. Nawang akong ganas kaon pa. Ato to sa gawas pangaon, Lira. Okay. Tito, excuse ha. Pasensya na kas batasan sa kong anak, Alexa. Patasin na lang ang imong pasensya. Okay na, oy. Madapag smile ang batasan sa imong anak. Alexa, isip akong asawa. Doon na kay katungod nga disiplina sa akong anak kung magbinastos ni. Salamat. Habi na kog nausab siya sod sa upat ka tuig nga nawa siya uban ako. Mura man noon og misamot ka bato ang iyang kasing-kasing. Ed, kung doon ako'y katabang, sultihin lang ko ha. Ipakita lang ang imong pagkaasawa. Oops. Oops. Shh. Pahinay. Di makamatawa ni imong amahan. Natug na to eh. Ba't anong do'y sawa to? Nagluod-luod lang. Kinsay noon? Ang imong ina-ina. Naasngit. Kinsay lood? Ikaw! Og si Papa! Mga luod mo! Ganun ka rin pa magkamauli, ha? Unya, hubog kapag yun. O kinsa kang mangutanan ako, ana, ha? Ako ang asawa sa imong amahan. Og dili ko mosugot nga hatagan nimo kabalakang imong amahan. Busa, ayaw na nig-us ba? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!